and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Nabalik na gina kong buhi ang asawa niya Durinan. Busapat tiya ang gugma mo sa maong lalaki. Kay di ko musugot nga may kiglambigit ka pa kaniya. O sige. Pugson magkakuni mo nga magbuwag bisirinan. Mas may pagmamatay na lasab ko. Magpagkamatay ko! Maghihikog ko! Christy, Lahi ko nga matang sa tao nga mahigog manad. Mapatay o magpagkamatay ko. Basta maangkon ko lang ang lalaki nga akong gihigog ma. kung mao, wa ka na sa husto mong paminisar. Kay bisan minyo ng lalaki, mutubay ka paghihapon. Nayabag na ka ng utok mo. Naliso na pag-ayog ng tornilyo mo. Oo! Nabuang na ko dahad! Nayabang na ko! Nganli ko bisan doon sa dahad kay dili ko yung sabayan. Basta kay dili ko makigbuwag ka rin dahad. Dili dahad, dili! Christy, anong naingon ka maling tao ni ini? Edukada ka! Taas kang nakabot na edukasyon! Busa tarungain taon pag pinsarday! Minyo lang maong lalaki! Dili ka magyod makasabot! Ako lang sarinan. O pagkamatyan ko kiningugmahan ko sa mga lalaki. Karon kay nabalik pa na nga akong buhi ang iyang asawa. Ilugon ko siya sa mga lalaki dada. Bahala nang ma-impyerno rin akong kanag! Christy! Rinan, salamat kay niya ka. Kumusta ang pagkikita mo sa bahay ni Christy? Unsay inyong gisabutan? Naghangyo ko niya. Nga tambagan niya si Chrissy nga palikayan ka. Nga buwagan ka na niya. Kay ni anak ko nga imong asawa. Kaya nga ano? Nagtuo ka nga magkabuwag kami si Christy? Makigbalik pa ko nimo? Rinan, Bisan kapila pa kami magkabuwag si Christy. Wa gyapon gani ikatabang ano magkabalik ta. Kay di lagi ko makadawat pa nimo. Rinan, ganong nausap ka man. Hain naman di ay katuloy mo kisaan ako sa dihang nangulitaw ka na ako. Nga konsepton na ka, og makasal na, dili ko di mo pahilapon. Hain naman ang tanang mga saan di mo og panumpa nga dili ko masakitan. Mahal ta ka, Jonis. Apan dili ko rin madawat nga magsabak ka sa laing lalaki. Ikaw sayod. Kaya labihan ang gibati yung kalipay siya nang napacheck up tag doktor. Di na sayran tang magsabak ka. Mao ka diha ko na itingog kanimo ang tanan kong atensyon. Gibuwagan ko si Christy. Kaya dili siya makahatag ka kong anak. Apan karon niya. Nagsabak ka ng tuod. Apan daing tao ang amanog dili ako. Rinan, tuhuin taon ko. Imong anak kini nga akong gisabak. Mahimo nga ipa-DNA test na kinibataan mo tuo ka nga imo gid siyang dugo. Wala na kinahanglan. Ug ayaw na kong patuwa pa sa imong mga bakak. Nasayod ka ba kung gibati ko karon, Junis? Ibati ko nga mas may pagwa ka na lang mabalik ug namatay ka dito sa bukid. Datong dapit ka gidad na mas mga taong kriminal. Kay limpyo pa pag ko nimo. May pagwa ka na lang magpakita. Bangis ka Rinan. Kay bisan nagsulti ko karon nimo sa Tinuo dili ko nimo tuhuan. Ikaw ang sadaan sa tanan ko nga nung naabot ko dito napita nga gikidnap ko. Kay kung wapag ko nimo na dito sa probinsya, dili unta mahitabo nga madagit ko sa mga taong pugante. Di na lang ta magbinasulay nga naabutan sa napita. Kaya atong duha sila butan ang tanan. Ganto ta maghanimon. Ang imong pagpakiguban sa mga taong kriminal ang labing importante. Natakiunta ka ron. Ganun na ito bang wakitatsa? Dito higayon na. Mga taong kriminal ang ikauban mo dito sa bukid. O niya mo ingon kang wa kay tatsa, wa kay labting bisan gamay. Tinuod ang tanan.
Ang saksi ko ang Diyos nga wa ko magbakak nimo. Usas sa mga puganti nga si Alvin ang nanalipon og miamping sa akong pagkababay. Hangtod ginabalik ko din sa syudad. Di ka subuko, Junis. Apan wa ko mutuo sa tanan mong gipanulti. Musa, layas inimbaya. Balik sa inyo. Dili ko malaya sining baya. Kay kitang duha ang nagasto aron mabarog kining baya. Og ikaw, buwagi ka tong Kristi. Tagalan ko ikaw og tulog sa pagpakigbuhag mo sa maong babae. Kung dili mo gani ka na buhaton, ako'y musuhong atong Kristi. Kahilas ko di mo manong ni Kristi. Ikaw ang layas ini! Dili ko! Kay may katungod ko nga mapuyo ining baya. O di! Dili ka ni bulayas, ha? Pwes tanaw ta! Renan! Renan, asa ka? Kuhaan ko tanan mo mga butang! Ipanglamay ko sa gawas! Sige, sige. Suway ko ha ang mga piste ni Tajones. O gilabay sa gawas. Di ba puslutan ko ng imong kilit, Silyo? Ganun! Buhay ka na kung sinong gigunita mo! Buhay na! Asa ka buhian? Buhian niya! Sige, suway ni ko ha ang mga piste ni Tajones. Di ba, tukal laham ka yun. Hoy! Ganun! Ayaw pa kapil-apil sa mga problema, ha? Diyan ko ito magkikabuanga ka! Ito ka lahat ko na gigunita mo, konsilyo! Nag-uga! Kanon! Ibutan ang kutsilyo. O pasagdi siya ko ni panglihambay niya sa gawas ka ng tanan ko mga bisnis. Basta kay dili ko mapahawa ni Baya. Dili day! Way nung dito, Hana! Kabuutan ni mo! Unya dili siya mo tuon ni mo nga wa ka magkasasin yung gamin yun! Layas mo din, ha? Purbida! Inigbalik ko din yung uba! Kung di apa mo, pamusilunta mo mga tungtuha mo! Sama ka! Ay, sama ka! Balik diri kay kita'y magtakos! Masay gusto ni mo? Ha? Boxing o karate? Tinudluan na ba kung sim rumarate? Karate! Rumarate! Kanon, Mahura na! ayaw na tugos ba? Usaon naman lang kung miduol pagkat sirinan unya imong nadungkapan. Aw, kung nadunggaban ko pa siya, duhar gay paing na to day. Kung dili, ospital, aw minteryo. Kanor, mahal ko ang akong bana. O dili ko musugot nga masakitan siya. Pastilan, day. Pastilan, purbida nga no, day. Nanong ka na man tawtawahan himong gipamana, oy. Nga, dalera magkay na siyang nausap taon, oy. Kung tinuod pa siyang nahigugma ni mo, day, mutuo siya sa tanan mong ipanulting nga limpyo kang pagkasawa ug wa magkasa niya. Nabutaan na siya sa sayop niyang pagtuo, Kanor. Ayaw kasi piyatay, kanor yun, pati ngalig Apa na sayod ko? Maabot ra ang adlaw nga iya kong tuhuan. Ngawa ko makasa sa akong pagkaasawa. Ay, Junes, Maabot ra ka ng adlaw, Kanor. Sige, ato lang kalma lang sir ha. Kalma ba sir mo dai? Udi da sino. mao ka na, Dario. Ay lagi hilag sige hilag. Mo ba problema ni mo? Hilag pa, sige, kausa. Dili gid mo sugot si Christy nga magbuwag sila dirinan. Hilag ko sa sir, hilag ko sa. Kana. Dario. Patuod yung kana ko sir pa. Ay sir, pasagdil na nas Christy sir oy. Sagdil na. Pasagdan ko taon. Nabuang ka na, Dario. Ah, Milyo na ka na si Renan. May asawa siya nga nabalik ng buhi. Busal dili siya angay nga makikrelasyon pa niya itong tawhan na. oh. Si Christy ang buang sir, ug dili ako. Oh. Ang ako ba sir ba nga tambag lamba, bidan mo. Uy, tambag lamba. Dario, maigotan yung kamot ka gawara-wara ka man gud. Di ba? Dili, hindi mo kong kapato, bida. Di mo kaya pato ni mga anak, bida. Kidako na mga gusto atong Renan. Pida sa ni Renan, ipamugos mga ni anak ko sa Kristi. Tapos sa mga inaadto niya, bida. Nano ka, sa mga inaadto niya, nga, dako maggusto niya si Kristi. Bida, murag nagdudagi ko anang Renan, sir. Nagduda nga unsa? Nga kanang iyang gitaguan sa ilayo. Ilawom siyang kasuni, sir. Oh, Piso nga karaan yun na, sir. Dario! Kay pipilit mo si Christina. Piso ka karaan yung tingali ng naa, sir. Pilit mo si Christina, di ba? Mao ba? Mao ba? Oo. Mao ba? Ay, naipilit ay! Pilit mo, naipilit. Agay! Taga na bitoon. Pasko na, sir. Oh. Taga na bitoon, eh. Sir, ano ko?
Ano ka na, sir? Nang paros maka. Usa maka. Apila na sa kong trabaho din yung parasol ko ni mo, sir. Ayaw pagbugal-bugal ang sulti, ha? Kita na, sir. Kita. Mapisong karaan kang tuntuha ka. Pusilo tarong ka. Limpyo ang auto. Kaya mula kaon ko. Bida, gani. Kita na, sir. Kita sa kong api, sir. Ganun ko sagpa, oy. Lakaw na kinagdali ko. Limpyo ang auto. Let's say. Oh, God! Lipihan ko, sir. Naglibog na ko. Kung unsay buhaton ko, aron mo hunong na si Kristi sa tanan niyang binuang. Wa na ko masayod sa angay kong buhaton. Day! Ano, asa man ka, day? Mula ka day? Asa ka man, ha? Kanor, maadto ko sa nahimutangan nila ni Christy o Grinan. Karon nga ni anak ko. Hugtan ko na ang pagpahawi ko sa akong banagika ni Christy. Pero, day, ang problema, manggod ana, kay si Dong Rinan, ang dili na gusto makigbalik ni mo, day. Bisan magbuwag pa sila sa Kristi, di mayapon makigbalik ni mo imong bada. Purbida nga nun ang bana mo, uy. Kana yun mo ay pinakadako og yung problema, day. Basta ka dili ko buhunong og hangyo sa akong bana. Nga mobalik siya na ako. Uy, sagiya ka na unyang dapatan, day. Musugot ka lang, ha? Bahala nag iya ko nagmahalan, Kanora. Dili ko iksabayan. Ay, purbida nga no. Kay mahal ko siya. Busatuon ko sila karon sa ilang gipuyan. Ay, purbida nga no. Kung mauna, day, sige. Ikay bahala, day. Pero, smayan ko, yugan, taga, day. Ayaw nilang pagkuyog na ako, Kanor. Mag-inusara ko nga maato sa ilang gipuyan. Ay, di na mahimo, day, di na mahimo. Ako'y gisugo si imong mama o papa nga bantayan, garay. Busakon mo adto ka man gyud dito, o banan taga, o dadon ko tong akong kutsilyong habol. Ay, aron mo'y akong ihulga niya. Hulgaon kong dunggab. Kung muhana niya siya, dapat ni mo day, hulga day, hulgaon gina ko day. Tara day, Junis. Sulngon tangilang na imutangan. Unsa? Mao na gisulti ni Kanor sa iyang pagtawag kaniha, Manuel. May adto kuno si Rinan kaganiha sa ilang bay, og buot palayason si Junis. Og ipanglabay na unta ni Rinan sa gawa sa ilang bay ang tanan niyang mga biste. Apan gibabagan kini ni Kanor pinaagi sa paghulga og dunggab kang Rinan sa kutsilyo. Wala ko pa Junis. Mubalik na lang siya din sa tumbay. Yatag lang niya ni Rinan katong baya eh. Kada ko ining atong baya. Ano at tumagyod siya dito mo poyo. Pero Manuel, dili gusto si Junis nga magbuwag sila og si Rinan. Mao nga adto gyud siya mo puyo sa ilang bay. Basta kay di ko kumuhon og tambag sa tong anak. Nga mubiya na lang siya dito sa ila. Og unya na siya mo puyo dito kung makadawat at kaya pagbalik ang iyang bana. Kini day. Kining bay nga itong gihunungan, day. Mao na ning baya. Purpidag nga no. Oh, mauna ni Kanor. Dini ka lang sa auto, ha? Ako rin mo kawas. Ko day, kining malihid lang ko sa palibot, day, ha? Manihid lang ko, day. Magpakita nga na bating alihog si Rinan. Gawas din ko, day. Damon ko ning habulan akong kutsilyo, day. Arong muik akong gamiton sa paghadlo ko niya niya. Renan! Renan! Gawas diha sa bahay ni Christy! Pauli sa ato, Renan! Christy, pagawasan akong bana! Ayaw siyang papuya diha kay niya na ko ngayong asawa! Renan, gawas diha! Renan! Kaisa ko ni mong bisong din sa akong puder. Mayo kay migawas ka, Christy. Buwagi si Renan. Kay dili tagin mo hudungan sa pagsamok kung dili mo magbuwag. Pangita og laing laki nga ulitaw nga imong papuyon sa imong bahay. Palayo na sa akong